What's up mga kabandmates? Sa karon na video, about na pud ni siya sa vocalist. Pero lahi ni na vocalista kay kanang yung mga bagita na vocalista. Unya mga kabandmates, pasuporta na lang pud ko gamay. Igura gud pag-click sa follow. Utok ba? Ambot lang kung nahitabo ni sa inyo ha, pero real talk jud di ba? Ambot lang gyud. Nakasulay na mo anang niapil mo og Battle of the Bands. Unya, naay duha ka banda na isa ray vocalista. What? Ataya lagi. What the fuck? Pwede rin na. Kanang paghuman ninyong tukar, siyempre, munaog na din mo sa stage. Unya, ingon din mo ang vocalista na, part, naog na ta sa stage. Naog na ta, kay nanay mo sunod. Paano masabi? Nya, blind kay mo, wala mo'y kalibutan ng sinetabo ba? Listen, look, and listen, and learn. Tubagan din mo na, una lang mo part, naog lang mo part. So, naog na din mo. Sunod na din ang sunod na banda. Wait a minute. Nya, pagtanaw na din yun sa stage, ang bokalista, maura. Nag-concert, uy! Naunsa di ka? Battle of the Bands, baya na. Murag raffle ba? The more entry, the more chances of winning. Utok ba?